Mga hadlok ng muha. Awa guys. Dari sa cemetery ang matanon. Padul kay padul. Ayo na kayo sila guys. Tuyok na sila. Ang mga sila kuan guys. Ilang pangaon. Dada sila pag ilang isulod. Ang nagsulapin dari sa cemetery. Nagsulapin. Sige, pangitaan mga buwak. Ang pangaon nila ang mga kuan, inti.